Dapigi nga akong kausa o pagluwasa ako. Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makapangulay uban kaniya, matgunan nato nga dili mapakyas ang atong pagsulod sa maong pahulay. Kay sama kanila nakadungog kita sa maayong balita, apan wala magpulos ang mensahe nga ilang nadungog, tungod kay wala man sila matuo niini. Kita nga mituo, mao hinuon ang nakasulod sa pahulay uban sa Dios, sigon sa iyang giingon. Napungot ako ug nanumpa, nga dili gayon sila makasulod ug makapahulay uban kanato. Gisulti kini niya, bisan kung nahumanan niya ang tanan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay sa dapit sa kasulatan gihisgutan ang ikapitong adlaw. Mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw sa tanan niyang buhat. Gihisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon, nga adunay dili makasulod ug makapahulay uban kaniya. Kadtong unang nakadungog sa maayong balita, wala makasulod ug makapahulay uban sa Dios, tungod kay wala man sila matuo. Busa may pipila di ay nga nakasulod ug nakapahulay uban sa Dios, ug nagtagal usab siyag adlaw nga gihatlag karong adlaw. Nagsulti siya niini, tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David diha sa kasulatan nga isgutan na nga nag-ingon. Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw patid-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung si Josue nakahatag pa lang kanilang pahulay, dili na unta ang Dios mag-isgot pa og laing pang adlaw. Busa may adlaw di ay na ipapahulay sa mga katawhan sa Dios. Bisan kinsa nga makasulod ug makapahulay uban sa Dios, mupahulay gayon sa iyang mga buhat, sa samang paagi nga ang Dios mipahulay usab sa iya. Busa manimuha kita sa pagsulod aron mamahulay uban sa Dios, aron wala gayon kanatoy mapakyas sa pagsulod gumikan sa atong pagkamasukilon. Kung ang pulong sa Dios buhi o gamhanan, mas haig pa kaysa bisan unsang espada na duhay suwag. Mudulot kini hangtod sa kinahilagman sa kalag o espiritu. Hangtod sa dapit, di nag-abot ang lutahan ug ang kinailukan. Nagusisa kini sa mga tinguha, sa hunahuna ug kasing-kasing sa tao. Ug walay butang mataho gikan sa Dios. Ang tanan dayag o makita sa iyang mga mata. Ug kitang tanan magahatag unya kaniya busay sa atong mga ginuhatan.
Ikaduhang pagbasa, gikan sa karaang sermon sa Sabado Santo. Adunay kahibulungang hitabo, niining adlaw, kanusa ang kalibutan walay tinig, ug naputos sa dakong kahilom. Nagpahilom ang tibuok kayuta, kay ang hari natulog. Nagapurog ug nagkahilom ang yuta, kay ang Dios nagatulog diha sa iyang pagkatao, ug siya nagbanhaw sa tanan nga nagkatulog, sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan. Ang impyerno miguray sa kahadlok, kay ang Dios na nagpakatao namatay. Gipakita niya ang una ng gilikanan, sama sa nangita o karnerong nangisalaan. Dugay na siyang nangandoy pagduaw, nadtong nagpuyo sa tangitngit ug sa nadtong sa kamatayon. Ug karon, iya nang giadto si Adan ug si Eva, aron pagluwas kanila, gikan sa kaulitan sa kabuol. Siya nga Dios, apan anak man usab ni Eva. Miduol ang Ginoo kanila, dala ang iyang krus, ang hinagiban nga naghatag kaniyang kadaugan. Sa pagkakita ni Adan kaniya, ang unang tao nga iyang binuhat, ang tumang kahadlok, misinggit sa tanang katawhan. Ang akong Ginoo, maanaa unta kaninyong tanan, ug gitubag siya ni Kristo, maanaa usab kanimo. Gikupta ni Kristo ang iyang kamot, ug gipabarog siya, nunot ang pag-ingon. Bangon, ikaw nga nahinano, bangon gikan sa mga minatay, kay si Kristo mauna ang imong kahayan. Ako ang imong Dios, kinsa alang kanimo, nahimo nga imong anak. Tungod sa gugma ko kanimo ug sa imong kaliwa, karon sa akong kaugalingong gahom, nagasugo ko sa tanang mga binilanggo. Gawas ka mo. Sa tanang anaa sa kaningit, dawata ang kahayan. Sa tanang may katulog, bangon. Nagasugo ako kanimo nga naikatulog, pagmata na. Wala ko ikaw himua, aron mabilanggo sa impyerno. Bangon gikan sa mga minatay, kay ako ang kinabuhi sa mga nangamatay. Bangon, mugna sa akong kamot. Ikaw ang gibuhat ko sa akong larawan o kasamahan. Bangon, muhalin kita dinhi, kay ikaw ani ang kanako, ug ako anaa kanimo. Kita, usara, ug dili na gayon kita magkabulan. Alang kanimo, ako nga imong Dios, nahimo nga imong anak. Ako nga Ginoo, nahimong ulipon. Ako, kansang muloy-anan, anaa ibabaw sa kalangitan, nanaog sa yuta ug sa ilalong sa yuta. Alang kanimo ug alang sa katawhan, nahimo akong tao nga walay hinabang nga naglakaw uban sa kamatayon. Alang kanimo nga bibiya nagtong halaman, ako gibulhian sulod ug halaman, ug ilansang sa krus didto sa halaman. Tan-awa ang akong naon, gitamay ug ginud-an aron mahiuli kanimo ang kinabuhi nga kaniadto akong gitayhong nganha kanimo. Sud-o nga ang mga buntog nga akong nadawat gikan sa mga pagtamparos aron umulo nako pag-usab ang nahiwi mong kinaiya. Sa akong buko-buko, sud-o nga ang mga libaghag gikan sa mga latigo nga akong giagwanta aron dili ka na hibugatan sa mga sala nga nakaon ang giihaw nga karnero
ang karnero nga gipaymugso sa matahong nga inahang karnero, si Maria nga ulay, gisakmit gikan sa panon, siya giguyog ngadto sa ihawan, gisakripisyo sa hapon o gilubong sa gabi. Dito sa kahoy walay bugog niya nga nabalik, niadtong yuta ang iyang lawas wala makailang ug kadua. Siya lamang ang nabanhaw gikan sa mga minatay, ug umigan niya ang tao makabangon pag-usab gikan sa kahilagman sa lubngan. Mao'y sakuban sa espada nga mihulga kanina. Bangon kay mobiya na kita. Ang kaaway nilinda ug mipagawa kanimo sa unang paraiso. Dili ko ikaw ibalik dito. Hinununga, dadon ko ikaw sa imong trono sa langit. Gibigan ko ikaw ni atong kahoy Ang naglaban sa kinabuhi. Apan tanawa gikan sa dimsong himaya, kita naluwas tumikan sa grasya sa Diyos, akan karon ug sa pagbayan imong Dios. nga gihimo ni Hesu Kristo. Mahinangkon nga modawat kanimo. Andong na ang kasal. Gitikay na ang bangkete. Gihimik na ang kulitanan. Giukba na ang mga bahandi sa tanang kaayuhan. Walay lain magiandaman ini kaniang sa langit gawas kanimo. Sukad pa kayo sa sinugdanan. Amen. Kini mao ang kordero sa Diyos nga nagawagdang sa mga sala sa kalibutan.
Pagbasa, gikan ni Propeta Isaías. Ang katawan ni Ino, nga rin kami, mamalik kita sa Ginoo, kahit kundis-kundis kita niya, aron niyang ayun. Isakaran, aron niyang bigyan. Tapos sa duha ka adlaw, uliun kita niya, upang mulon kita niya sa ikatulo ka adlaw. Kung magpuyo kita sa iyang atabangan, kinahanglan na kailagay kita sa Ginoo. Ang iyang pagpanaw, sama masiguro sa kaadlaw. Muanhin siya palalo, sama sa alulahaw at sa ulan. Panahon sa bukas. Kabantayan natin mo. Wibilis mo na ang tao sa Pilipinas. Ano ang mga eksuna na ito. Sarili. Pagkiyong sa pagsaulong ng mga tao sa Pilipinas. Isamot o kasama. Hindi niya mga obserbasyon, ang mula kinilang na ako makita sa mga nakayao. Kamatay, sa tao, matungog ang istorya, bukas to, ang mga silingan, parete, gala. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios. Magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya o gipasidunggan karon tungod sa kamatayon na iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga maoy nabuhat o nagpalungtad sa tanang butang sa paghingpit kang Hesus pinaagi sa iyang pag-antos aron ang daghang mga anak makaambit usab sa iyang himaya. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Ito rin sa hubog na nag-over pa. Amo ka na ang atong na sinatid sara. Mga igsoon ko nila ni Kristo, Sa Ginoo, ato karon nga misulod na kita nini nga adto na sa dagat. pinakabalaan nga mga adlaw sa atong Kristohan o kinabuhi. Kini misteryo sa Pasko. Ang Pasko sa pagtuo, misteryos pagtuo, pagpasakit, pagpakamatay, pagkabanhaw, pagbalik sa Ginoo sa Ang tuwa. atong pagpangandar alang sa Itawag kini og pagkabanaw Simana Santa. Di na tungod kay mao kini ang pinakabalaan ng mga adlaw sa atong Kristohan nga kinabuhi. Uga Dili ba ang nahimong kini balaan tungod kay ang atong Dios mismo iulan siyang kinabuhi alang sa kalibutan. Ug nahimong nabalaan ang kalibutan tungod kay Dios mismo ang nag-ula niini ug nagpakamatay alang sa atong kaluwasan. Ato kining gitawag og mahal nga mga adlaw. Mahalon tungod kay dili nato mabayran ang gibuhat na kaayo sa Ginoo tungod sa iyang dakong gugma kanato. Karong taud-taud atong saulugon kasaulugan sa pagdaog ni Jesus. ning bisa sa Huwebes Santo, ang pagtukod sa Eucharistia ni Jesus, di natong gihandom sa santos na misa, ang santos na Apostoles sa
sakramento sa gugma di ipadayag ni Jesus diya siyang pagpaubos sa iyang kaugalingon sa paghugas sa iyang sa mga tiil sa iyang mga tulunan. Tagsa-tagsa na sila nga Ugma na to ang lugar handumon ang pagpasakit o pagpakamatay sa krus ni Jesus ug sa mga lugar Sabado dawat di Gloria atong handumon usab ilang nga pagkabanal mga igsuon kining tanan nagtaniya kanato sa dakong gugma sa Dios alang kanatong tanan gidapit kita tining mga balaang adlaw sa ato ang Kristohanong kinabuhi nablihan nato ang atong kasing-kasing sa dakong gugma sa Dios ato kining gisaulog matagtuhi aron pagpahinumdom gayud kanato dili kini kabahin kanato nga nahigugma kita sa Dios naghahalay kita sa Dios nagpakto kita sa Dios kundi kini siya mga pagpadayag lamang nato kini tungod kay dunay Dios nga bisan sa imong kadautan nga bisan sa atong pagkamakasasala kanunay gayud siya nga nahigugma kanato hangpon ta dawaton ta tagamtamon ta ang gugma sa Dios siyang pagluwas kanato. Pero ato ang kinagsilaon sa Sabado Santo. Sabado, Saturday, ang Black Saturday. Black Saturday, kung sa English, mas negative meaning, apan ara itudlo ka nato. Gikan ka sa ngit-ngit, mugawas ka kanto sa aya, kung sa imong buhato, masuwawan ka, luguro ni mo imong mata. Apan, nagpasalamat ka. Pinagising kaugalingon ko, Hindot Ginoo. ay ang atong ibuhat Gipabalik mo ang salapit na po sa ulugan. sa Ang Pasko Dios. sa pagkabanaw sa atong Ginoo. Na yung atong pagkamalan sa pagkabanaw, hindi lang tahan sa atong mga panin ang atong pagkanansya. Hindi lang sa atong hindi lang damo na masasente ang Diyos. Ang atong pagkanansya, malibayan ka, nahugasan kita sa atong mga sala at andam kita mo sa ulog sa Pasko sa pagkabanaw sa atong Ginoo. Hinaot migson, magpabungahon ang atong mga kalibukan, dili lang sa butang na makita, kundi din nga gayon sa pag-uong kausaban sa atong kinabuhi.
Ang maluluwas nag-antos namatay o gilubong alang kanato aron kita usab mapanaw. Uban sa gugmang tiunay simbahon nato siya, hingga nato siya. Ginoo kaluy kami. Miadto ka sa Jerusalem aron mag-antos, ug humani ana musulod sa imong himaya. Sa katapusan, dada ang imong simbahan sa bangkete sa Pasko dito sa langit. Giisa ka sa krus o gitusok sa bangkaw sa usa ka sundalo. Nangamuyo kami, tambali ang among mga samad. Gihimo mo ang krus nga tinubdan sa kinabuhi. Patagantama sa iyang kabulahanan, kadto nga tao pag-usab pinaagi sa bunyan. Gikan sa krus, ipasayan mo ang naginulsol nga kawatan. Kami usab pasayuan sa among mga sala. O Diyos nga magkagahong o buhi sa kanunay, ang imong buktong anak ni kanaog o nakikuban sa mga minatay, ug dayon siya nabanhaw uban sa dakong himaya. Sa imong kaayo banhawa ang mga matuod kanimo nga gilubong uban kaniya, pinaagi sa ilang pagbunyag aron manghiusa uban kaniya dinha sa langit. Diin sila magpuyo, maghari uban kanimo, o sa Espiritu Santo, Diyos na usa, hangtod sa katuran. Ang Ginoo anak ninyo, manalangin kaninyo ang Diyos na magkagagaw sa kanan, ang Ama, ang Anak o ang Espiritu Santo. Panginoon, daygon ka ang Ginoo.